Judith 15. Sa pagkaisayod sa mga masundalo sa nahitabo, nangalisang sila og nangurog sa kahadlok. Nagkatibulaag silang tanan sa nagkalain-laing dapit sa kampo. Nag-iyahay silang panagan sa ilang pagsulay sa pag-ikyas, subay sa mga agianan sa mga bukid ug mga walog. Ang mga kasundaluhan nga nagkampo didto sa kabukiran nga naglibot sa Bitolya, misibog usab. Unya ang tanang mga sundalo nga Israelita miabot sa pagsulong kanila. Si Ozias nagpadalag mga mensahero ngadto sa mga lungsod sa Betomestaem, Bibae, Koba ug Kola, ug sa tibuok kayutaan sa Israel aron pagpahibalo sa tanan unsa ang nahitabo ug pag-awhag kanila sa pag-uban sa paggukod ug paglaglag sa mga kaaway. Sa pagkadawat nila sa mensahe, silang tanan miatake sa mga taga-Assyria o gipanggukod nila sila hangtod sa Koba o gipanigbas sila sa ilang pagpanagan. Bisan ang katawhan sa Jerusalem ug ang uban nga nagpuyo sa mga bukid miapil sa pag-atake sa diha nga ang mga mensahero nagsugilon kanila unsa ang nahitabo didto sa kampo sa mga taga-Assyria. Ang katawhan sa kayutaan sa Gilead ug Galilea mibabag sa mga agianan sa mga nanibog nga taga-Assyria o gipahiagom nila sila sa dagkong kapilihan. Gipanggukod sila hangtod sa kayutaan nga naglibot sa Damasco. Ang nahibilin nga mga tawo sa Bitolya nang lugso ngadto sa kampo sa taga-Assyria. Gipangsakmitan kini o gipangdala ang igong mga sinakmit nga nakapahimo nilang mga dato kaayo. Sa paghiuli sa mga sundalo sa nga Israelita gikan sa pagpamatay, gipanguha nila alang sa ilang kaugalingon ang nahibilin. Hilabihan kini kadaghan nga ang mga tawo sa kalungsuran o kabalangayan didto sa mga bungtod nakabahin usab sa mga sinakmit. Ang Pangulong Pari nga si Joachim o ang konseho sa Israel nangabot gikan sa Jerusalem aron sila mismo makakita sa dagkong mga butang nga gihimo sa Ginoo alang sa iyang katawhan ug aron makikita kang Judith ug pagpahalipay kaniya. Sa paghiabot nila silang tanan midayeg kang Judith sa pag-ingon, ikaw ang himaya sa Jerusalem, ang bayani sa Israel, ang garbo ug kalipay sa atong lungsod. Nahimo mo kining dakong kadaugan alang sa Israel pinagi sa imong kaugalingon. Ang Diyos nga makagagahom sa tanan, nahimuot sa imong nahimo, manalangin unta siya kanimo sa tibok nimong kinabuhi. Ang tanang mga tao mitubag, Amen. Ang mga tao na nakmit sa kampo sa mga taga-Assyria sulod sa 30 kaadlaw. Gihatag kang Judith ang tolda ni Holofernes, ang tanan niyang mga galamiton, mga pinggan, ang iyang mga higdaanan, ug ang tanan niyang kahimanan sa panimalay. Gidawat kini ni Judith o gikarga sa iyang mula, kutob sa iyang mahimo. Unya, gidala usab niya ang iyang mga karumata o gipuno usab niya kini. Ang tanang mga babae nga Israelita miabot aron pagpakikita kaniya ug nag-awit sila mga pagdaig kaniya ug nagsayaw aron pagpasidungog kaniya. Niing masadya nga higayon si Judith ug ang ubang mga babae nagwarawara ug mga sanga sa kahoy ug nagpurong-purong silag mga korona nga dahon sa mga olibo. Si Judith nga
nagpahimutang sa unahan sa pasunding aron mag-una sa mga babay sa ilang pagsayaw. Ang tanang mga lalaki sa Israel misunod nga nagpurong og mga korona sa mga bulak. Nagdala sila sa ilang mga hinagiban ug nag-awit sa mga awit sa pagdayi.